Bugaan sa kumbuko, yalangiin na kay tulog ba, lamay na kay magupit. At tuwa sila ko sa kuya, kay mga ikinsilyo. Ya. Ang sarantay. Yati, subog ng burika. Muri mo ako ligabi ha. Wala man. Ba't di man ni paring Anjo? Ya, imong kwarta, napay nabilin. Wala na. Pulot na palit. Ha, bawal na ba? Kung sige pulos ba, igang na kay kumbuk. Saya alam na kay mo manggipatubo. Bala ka diyo ay magupit dito. Bala gutangulan ako. Wala ka na. Basta ako, tulog lang ko. Ayo. Yatis mo lang, may tao bay. Mura din yung kabagupit nun ba? Muli na siguro ko. Ay, kalami sa kong buntag. Magkabrin na po gusto kong barbiruhan. Nagtuon sa nako tabi. Mainta, dagan yung gusto meron da. Kaya katong naging simana, minyor ba kayo? Asa mo itong barbiruhan rin na pita? Suda po kayo ng buta ta ay. Di masan takabalo asa napit ang dalan. Oy boss, asa ka? Oy boss! Asa man ka? Kinsa man ka? Oy boss, tara ko diri ako, si mong kilid ba? Aw! Narinig ka diya? Kinsa man ka? Ay boss, ako na itong barbiro diri sa itong barangay. Aw! Naar man ka diya day. Kanyara ko sa pangita ni mo. Ay boss, diri boss. Napit niya ay. Diri. Asa mo napitan niya? Ay boss, kung siya klaseng gupit na ito yung buhok boss. Kanang kuan akong gupit boss, kanang Stephen Curry with Pidawi. Pidawi, page siguro. O kana boss, kanang pinakipap ba? Sige boss, sagot na boss. Unsa man ni boss? Wala kaya rin di ka makabalibo ni mong kuan ba, sinina. Utangan na ito lang inganana. Unsa man ni mura manig basurahan? Kasi basuhan nga, tapon, manidri pa di ka makabalibo. Ay boss, pagupit ka boss. Sige, babot lang boss ha, nagupit pa ko aning buta. Okay boss, mana na boss. Okay na. Mana ni? Oh, mana na, paisa na ay. Mura malagi kuha na kuhaan boss. Paid mana. Pilay bayadan ni? 50 lang. Kwenta. Oo. 50 rin boss, tara boss ah. Sige, Salamat kay boss ah. Bruh. Amangan ni Sabam. Ay, salamat kaya mga nakakita.